Si Kristo mga igsoon nianhis kalibutan aron ta maluwas. Nya ang Ginoo kay nasayod man nga limitado kaayo ang atong kapasidad pagdawat sa manluluwas or sa kamatuuran, iyang gipasiunhan pagpadala og mga propeta, labi na gyud mga leaders sa katawhan nga pinili sa Ginoo. Ug usa ni ana mao si Moises. Si Moises mao ni sugod pagtigom sa piniling katawhan sa maong ang Israel, ug naghimo siya katong mga sugo. Siya midawat sa sugo sa Ginoo katong 10 Commandments aron maluwas ang piniling katawhan. Unsa may kinaiya ni Moises? Ang kinaiya ni Moises pupariha rasad sa kinaiyas Ginoo. Nya sa dihang nga tawo na si Jesus, iya na diyong gipakita ang tinuod na kinaiyas Ginoo or kinaiya sa usa ka motuos Ginoo. Ug unsa may kinaiya nga gipakita ni Moises, gipakita ni Kristo o gipakita sa mga santos, unsa man ang kinaiya. Wa mo ka dungog sa mga pagbasa. Ang kinaiya nga dili gyud musugot nga mamatay ang iyang isig katawo. Hatagan gyud niya kinabuhi bisan pag ang labing dautan. Tagaan gyud kinabuhi. Gilingay mong tupad. Ing na gusto kang mabuhi ko. Ing na gusto kang mabuhi ko. Ay, usahay ra ba? Kusog eta manunglo. Mabita na nga ang kalibutan karon, kusog kuno kayo ning depression, kaning hikog. Nganuman, kay ang mga tao di na mo care sa iyang isig katao. Ang ato na lang yung paningkamutan nga mabuhi ta, nga mabuhi ta. Bahala na mo mga matay mo diha basta siguro laning amo. Hastas ato ro mga politicians. Takli-takli na lang na sila partido. Klaro man na, di ba? Ang kontra karon nagkauban na. Ang kauban sa una nagkontra na. Nganuman, kung asang pabor sa akong seguridad, anha ko. Okay? Lisod ang nagdi ko mo anha, patay ko. Ako gid ba? Ako. O tanawa si Moises. Ipapatay na untas Ginoo ang tanang mga tao nga misupil sa gisulti ni Moises. Ningon si Moises, pabilin mo dinhi, unya mo saka kus bukid, kay gitawag kus Ginoo, huwata ang akong pagbalik. Unsa may gibuhat sa mga tao dito sa ubos? Pag humanas 40 ka adlaw nga si Moises, wa na mo pakita. Naghimo sila katong ilang baka nga ribultos baka nga gitunaw gikan sa ilang mga alahas nga gidala mga gold. Ug pag human ato, ila dayong gisimba. Isa mauni ang atong manluluwas. Ayaw na mugtuo atong Moises kay namatay na to. Kanina'y atong Ginoo, pastang lagutas Ginoo nga giilisan siya ato. Ingnan niya si Moises, hutdon ko nagpatay ng mga tawhana, nga ikaw maoy akong tagaan og kaliwat, bag-ong kaliwat, nga maoy akong palambuon. Pabor ka ito ni ko, ano? Pabor ka ito ni Moises. Og buot yung unahon-naon. Antos pa siya 40 ka adlaw, 40 ka gabi dito sa bukid, way kaon, wa kainom, kay umay makaon dito. Pag uli pa niya, gisupak ra siya sa iyang kuwan. Moingon ito, Moses, bitaw Lord, wa ginay batasan na mga tawhana, patya na lang na, ako na lang himo ang bagong kaliwatan, kay buutan ning akong kaliwat, kana mga animal na sila. Unsa may gihimo ni Moises, siya maoy niingon, Lord, ayaw in tao nagbuhata. Ako mo'y muhangyo nimo. Nahinumdum pagyud ko sa imong gisaad ngadto ni Abraham,
So giangko ni Moises nga nituo siya nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob mao gyud ang unang pinili sa Ginoo o gisaaran sa Ginoo nga ang inyong kaliwat mahisamas mga bituon kadaghan. Wa ilisi ni Moises nga, sige, ayaw na lang itong hinumdum ito si Abraham, si Isaac o si Jacob. Papas naman to, ako na sa drone. Ninduta ka, no? Ang ato mga politicians karon naaning panghuna-hunaa ba? Unsa man ning panghuna-hunaa, kanang gitawag natog continuity. Di ba, no? Unity and continuity. Kadungog na mo anang punga. Kanus amo nakadungog ana kanang po nga unity and continuity. Awa mo kay nomdom. Kadtong kumpanya panahon sa eleksyon sa 2022, dunay ni saad ato og continuity and unity. Natuman ba wa? Husga. Wa. Isuga sa ninyo eh. Ang gustos Ginoo united ta unya mo continue ta mo bitang karon ang atong tema sa atong year of jubilee karon pilgrims of hope. Kanus aman dunay hope, kanus aman dunay paglaom kung magkahiusa ang katawhan unya mo padayon sa unsay gilatid sa Ginoo. Kana bang magsubay tas planos Ginoo. Ug ang planos Ginoo nato nga maluwas ta una sa sala. Kay ang sala man gyud mao imod pahugno nato. Ikaduha, maluwas ta gikan sa mga katalagman sa kalibutan. Kinsa may makasagang sa katalagman sa kalibutan sa maaning linog, mga bagyo, mga kaning mga sakit, way lain ang gahom ra gyud Ginoo. Nya ikatulo, maluwas unta tagikan sa impyerno. Ang impyerno iya na si Yawa. Ug kadtong mosunod sa Yawa, maura sa toy iyang dadon ngadto sa impyerno. Lingi ay mong tupad. Ning nakinsaroy imong gisunod. Ning nakinsaroy imong gisunod. Ana. Mao na si Jesus, si San Pablo, ilagi nang gideclare og ang tanang mga santos for that matter, gideclare gina nila, the love of money is the root of all evils. Ang gugmas kwarta mao ginay tuburan sa tanang yawa or dautan. Kining ilang gitunaw nga baka o gihimo nga baka gikan sa tinunaw nga mga bulawan nagrepresentar kana sa power of money or wealth. Mao iniilis sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo, siya ang kamatuoran. Kadtong ilang gihimong baka, hinimo-himo rato. Sa ato patong pinulungan karon, fake news. Pag ingon nila kini ang atong manluluwas, fake news. Ana, ang kamatuoran mauragoy good news. Kamo ganahan mos kamatuoran o ganahan mos bakak? Kamatuoran. Tira. May kinsa maroy gatog as tinuod, ang team Duterte o team Marcos? Duterte. Ay lagtubag at kanang kuan ba kanang kamo no hinungdom basta mangutana gani ko partig politika ay lamog tubag kay murotag nangumpanya na. Ako ba guide lang ni ninyo kon makaluwas nato ang kamatuoran, sundo nato ang kamatuoran og atong ituboy sa pangatungdanan ang mga tao nga nahigugmas kamatuoran. Pero kanang nahigugmas sa fake news, sa bakak, di ta na sundon. Di ta na sundon. Kung saan man pag check, pag fact check,
nga say fact check. Unsaon pag fact check ang usa ka tao? Unsaon man? Matod pa ni Hesus, makatabang man ang mga isulti sa ubang tao. Matod pa niya, ako i-fact check ko ninyo. Kinsa may unang nagsaksi nako? Si Juan. Si Juan nagtug-an sa kamatuoran si John the Baptist. Pero matod pa ni Hesus, wa ko magkinahanglan ni Juan. Tanawa ha? Dili kayo kasaligan nga ang gisulti sa laing tao mahitungod aning maong tao atong saligan. Pero makatabang na kuno na. Labi na gyud kung kanang tao nga nagsulti kasaligan o kinabuhi. Pero matod pa ni Hesus, niingon gid siya, aduna apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Unsa kinsa man ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga ako pinadala sa amahan. Ang mga buhat nga Diosnon. Nya unsa man mga buhat nga Diosnon? Una gyud kanang mosumpo sa mga buhat nga yawanon. Doon na gani buhaton ang tao nga makasumpo sa buhat nga yawanon, kanang maong buhat Diosnon. Pananglitan, drogas. Unsa man na? Diosnon, yawanon. Kana bang illegal drugs? Sama ng shabu, cocaine, marijuana, dinis atong nasod. Unsa man na? Diosnon, yawanon. Sige. Ang tao or mga tao nga mosumpo ana nagbuhat og Diosnon nga buhat. Doon na nabay na ning kamot pagsumpo anang drugas. Kamo na maigigo. Nini karong atong mga kandidato, kinsa nila karon gikan anang nidagan pagka-senador hangtod sa konsehal sa lungsod. Kinsa nila ang dunagyoy declaration nga sumpuon ako ang drugas. Nya nakita nato nga iya ginang gibuhat siyang kinabuhi, kana mo'y atong butaran. Kay pinadala nas Ginoo, kay ang iyang buhat nagsumpo sa buhat sa yawa. Ikaduha, kanang graft and corruption. Pagpangawkaw. Karon, bisag kung saan pa natog limod-limod, gabaha naman ang informasyon. Billions, trillions of our funds sa atong panudlanan sa nasod nangawagtang na. Gani ang ato kunong budget, ambot fake news ba ni? I-check lang niya ninyo. Naamsa ni, wama siya ni argue ani. Ang kaning accusation ba, why ni argue sa laing side? Na 64, at least 64% sa atong national budget karong 2025 na release na kuno ngadto sa mga departamento nga angayng hatagan niini. As early as February this year na release na. Ambot ka karon dili basig 80% na kay February pa man to. January na approve katong ilang nasaynan. February 64%. Unya nay nagpetisyon aning atong budget. Nay nagpetisyon nga grupo dito sa Supreme Court nga illegal kuno kay naay mga blanco giamendar pod ni sa pipila ka mga naas administration nga naagi blanco nya human na release na bisan og questionable ang budget. Graft and corruption ang tawag ana. Kinsa karon sa mga kandidato nga ni-declare gyud nga akong batukan ang graft and corruption unya mo mention gyud sa mga kurakot nga nahitabo sa atong nasod ug ang iyasang track record nagpakita sad og nindot nga kinabuhi nga naglikay siya ng graft and corruption mo'y atong butaran. Pero kanang naghilom lang karon, kanang wa nagitingog karon, wa na gani mo declare unsa ning graft and corruption, bisag unsa pa na kasikat nga tao dili nato butaran kay pasabot nihilom siya kay gitapin-an na sa kwarta. Gipaum-om na nagkwarta unang nihilom na. Naman tayo mga kaila karon nasa una sabaan kay na sila
bahin aning mga anomaliyas kwarta, pero karon hilom na gyud sila, as in hilom. Mura bag makapangutan na tanganong ni hilom ni siya. Naamaro daghan, paniid lang mo. Ikatulo, kaning terrorism. Kanibang sa nga na terorista, sama anang mga extremist, mga underground movements, mga subversibo na kalihukan. Kana bang muambos sa mga military, muambos sa mga kapulisan, mangutong ana mga businessman, pangayuan og people's tax. Naa man na ron, ni kusog naman, gihimo naman gina nilang reel sa video gani, ang ilang ipangpatay. Doon na ba'y, unsa man eh, yawanon ba ni nga buhat o Diyos nun? Yawanon. Pagpatay kinabuhi, ang Ginoo muluwas o kinabuhi. Daghan na sa karong krimen aning pagpatay, paglugos, pagpatay, gani katong foreigner dito sa Boracay in town, ga-enjoy, di ending dito dapit sa may CR, gipatay. Mga bata, gipangputlas liog, gipang rape, gipang patay, mga estudyante karon sugod na sag kamatay, kay gitulis nga gadag cellphone, nibalik na sa tong magsakay kag jeep, mag cellphone ka, labnihon imong cellphone. Taxi drivers karon wa na sa gipang tulis na sad, mga kanang mga dihang mga tindahan gipang tulis, hasta pagutahong sari-sari store nga ang gitinda itlog ra, tulison pagyon. Kinsa man ang ni-declare ani atong mga politicians nga nidagan karon o wa mudagan, kinsa Manila ang nag-declare nga ako ning sumpuon, bahala nagmagkadugo ko or mamatay ko, ako ning sumpuon, mao nay atong butaran. Pero kanang nihilom lang, wa maghisgot ana, ato na lang tingali ng papahuwayon. Kay pasabot, wa na siya mubuhat sa sugo sa Ginoo, pagsumpo sa sala, pagsumpo sa daotan. Sugal pananglitan, sugal, illegal gambling, online o actual, dako kay ni nga evil karon, hasta mga estudyante na buang na mga sugal sa online. Na ay manganhin ako hasta ng utang online, pagbantay in taon mo anang utang online. Mga bot nga rin ako og dool kay naputos nas utang dihas online, tablar sa nay sugal, mura bag imong gisugal. Kinsa may nisumpo ani karong sugal? Na ato'y hiring-hiring kay sumpuon ko nutong pugo. Yes, kanindot ana. Online gambling, gaming, gambling. Pero giilisan sa dani karong perti na kunong daghan ng online gamblings. So nisumpo tag usa ni alaw tag na po, pasti lang lisura ana. No, o na siya. So ang mga na-involve ni ini, sayon raman na, kana mga politicians, mga kandidata karon nga di na bitaw magtingog-tingog against aning mga evil activities sa atong nasod nga ni hugno sa atong ekonomiya, na himong mga pobre na kaing ato yung samot ka pobre ang ato mga igsuong pobre ng daan. Ato na silang papahuwayon. Ilisa nato sa atong gitan-aw nga nagdaog pulong og buhat nga musumpo niini. Muna si Hesus, pag-abot na niya sa kalibutan, gisumpo niya ang mga bakap, ang mga pagpakaron ingnon, ang kaning pagka-domineering, ang mga kurakot na gihimo sa mga leaders atong panahon na sa mga Hudiyo, ug ang resulta gipatay gid siya. Apan sa dihang gipatay siya, nga mo kanay atong gihandom karon ining atong Lenten celebrations, ang iyang kamatayon gihalad niya para mabuhi ang kalibutan. So dili na gyud ako ang iyang sentro, kung dili ikaw, kamo ang akong luwason. Gilingay mong tupad. Lingi aba, ang di mo lingi gasunod sa yawa. Ing na magpakamatay nako para nimo. Ing na ba na magpakamatay ko para nimo.
Galisod nga kagpalit og slot para simbahan. Pakamatay na noon. Pero basin pa di ay. Pamalit mo og slot ha. Daghan pa kay tag slot karon. Di lang sa ko mo report og maalang ko mo update. Padayon tagpalit og slot. Pakamatyan taning pagpalit og slot. Doon na tayo mga daghang bisita nga ni anhi dinhi. Gahapon gani diha sa tayo bisita. Pag abot diri sa Lapadiroy, manimbawt gyud akong balhibo magtan-aw sa inyong simbahan. Nindot lagi kay Father, simple kaayo pero nindot gyud siya tan-awon ana nakotungod ni sa inyong mga slots. Ug dili ra nimo ay nanindot ning dinhi inyong nakita. Daghan dinhi mga kapilya nanindot na sad. Daghang mga parokya nga natabangan nato nga monindot-nindot sad. Ug ang gani ang ato yung pinaka garbo na nato og at the same time makapahambol daw na nato nga kining atong parokya nakatampo ni anang pagtukod ni anang nindot kaing shrine sa Capilinia di Fatima, the fourth replica sa Capilinia di Fatima dito sa Portugal, dinhi sa Pilipinas, the only in Asia, the only in the Philippines na adiha sa San Remigio. Dako kay natampo ang atong slot-slot dinhi. Pagpaka nato usabi ang atong mga slotters. Mao ni ang buhat nga magtestimonya nga kita dinhi sa parokya nagbuhata sa buhat sa Ginoo. Although naatay limitasyon. Daghan sa mga tao nga dinis atong parokya naghigda sa balay nga to kayo gubaon kayo karon nakapahimos na sila sa ato mga pabahay ni hunong sa takaron kay nahutdan tas budget. Pero tiwason ta gito dito na ko paaboton sunod na kong birthday. Kuangan patag 15 ka buok balay. Pero nakahuma na tag 135 ka balay ang atong nahatag dinhi tibuok nato nga 136 ba to sa tibuok natong parokya. Salamat sa Dios. So kamo nakatampo ni ini. Kamo dinhi online, kamong online parishioners nakatampo mo ni ini. Busa mauna ni ang atong giya sa pagpadayon as pilgrims of hope. Manindog ta.